Okay, so ato lang i-demonstrate ang power sa AI image generation karon sa ChatGPT. Ilan ang gi-embed if you are using GPT-4, pwede na ka mag-image generation using DALL-E nila nga program. So mo ni siya, and available lang ni siya sa mga GPT-4 nga users, no, katong premium users. So atong testingan natay blog diri sa Pinoy SEO nga website, how to get your content featured in Google featured snippets, no. So mo ni atong article kana siya. Now I want to create an image here, no, before ta magsugod yun. After the first paragraph butangan na kog image. So atong i-show ang power ni ChatGPT. Okay, so atong prompt dire, create images about a website appearing in Google featured snippets, and the search box will contain Pinoy SEO text. Kana. So, customize jud kayo, makita nato nga naa joy Pinoy SEO text dapat. Okay. So inani no, mo ni mga example sa mga ipang-generate ni AI. And nindot jud kayo, no, nakuha gyud niya nga to ang gusto mo appear sa Google featured snippet with the text Pinoy SEO. So nalay times no nga inani ang iyang buhaton. I think iwas na siya mga copyright. Okay, so mo nang dili jud ang brand. So ato ni gitry na uban nga brand dili niya i-generate. So mag-create siya lain, no? So atong napilian kani. Indot kayo nga image, no, nga pagkabuhat. So ato i-download kani sila nga mga images, dili ni sila gikuha lang ni AI, no? Kuha ni sila gi-generate gyud niya. So ato nang mailhan, madto ta sa Google image search. Tanaw nato og naba siya duplicate, no? And to check kanilang ta dire images. O kani upload, try nato upload. Okay, no? So pinaagi ani makita nato if naba siya duplicate nga image. So makita nato dire wala siya any duplicates sa karon. Okay, so si AI mag-generate gyud siya iyahang image gyud. Okay, so ato nang idugang dire nga content. Okay, itong i-update. Aning i-refresh here. Okay, no? So gagamit na gyud ta og image generated by AI. So kana lang sa karon nga video. Thank you for watching.